Karong adlaw sa ulog sa tibok simbahan nga Katoliko ang piyesta sa presentasyon, ang piyesta sa paghalad sa Dios ng bata sa atong Ginoo ngadto sa templo ang Ginoong Hesus. Usa kini ka kapistahan kanatong mga Katoliko nga mahitabo matag Pebrero 2. 40 dias human sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Sa ato pa fixed date and fixed day nga kasaulugan kini siya. Kay 40 days after Christmas, una man mahitabo ang piyesta sa presentasyon. Sa kakaraanan, gitawag ni siya og Candelaria. Pero sa liturhiya, ginganlan gini siya og paghalad, piyesta sa paghalad sa Dios ng bata dito sa templo. Mao ni siya ang adlaw kanusa atong gihandom nga si Maria ug si San Jose midala sa bata nga Hesus ngadto sa templo sa Jerusalem aron ihalad ngadto sa Ginoo.